mga igsoon kung at luta. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love and sent those who hear to bring the message to everyone in a voice loud and clear. Let us tell the world of His love. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong Diocese of Dipolog. Mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran. Diin pagatukion ang kamatuuran. Mutubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Okay, sige hapon, maayong gabi o maayong adlaw sa Ginoo. Kaninyong tanan nga mga suki nga tigpaminaw. Aniya na usab ang tulumanon nga gipasiugdahan sa Catholic Faith Defenders nga giuluhan og lanog sa kamatuoran ubos sa pagtugot sa atong halangdong obispo Monsignor Sibero Caermari ug usab sa giya no sa atong Bible Director Father Ramil Curong ug uban pod sa iyang mga kauban nga pari nga miayuda usab og giya sang maong kausa no sa palanog sa kamatuoran no diya sa Biblia o balikon ko sa pag-ingon sa atong Director Father Ramil Curong no. Tuguti ninyo nga kini si Igsuon no Silbert Dondoyano Sr. ang kauban no sa grupo mausay mo anchor, mausay mo hatag kaninyo og pagpalanog kay ang atong mga kauban wala pa diri kay aduna man goy gipahigayon nga apologetic seminar dito sa Marawi. Di na nga atong kauban ang atong presidente si Brother Nicolay Lucenios, si Attorney Abbas, o guban pa, atua sila dito nga mipahigayon sa maong apologetic seminar sa Marawi. O dili pa ko, wa pa ko'y kabilinggan, siguro apil po unta ko dito. Okay. Karong panahon na, di pa ko ka asa-asa adto o gubang dapit. Diri sa lang yun ta, no? Mag-stay sa Dipolog. Mao na nga mayro pod kay way mabilin dinhi sa atong tulumanon. Okay. Ang ato pong isa kakauban si Brother Boy Gador basin makapas po to siya dire aron do na pud tay makauban dinhi sa maong tulumanon lanog sa kamatuoran. So maayong gabi no, usbo nako kaninyong nagpaminaw sa atong mga suki diya sa Negros, diya sa Mutya, Tabinas Pulangko, sa tanan nga mga avid listeners sa maong programa, no? Lanog sa kamatuoran, balikon kus pag-ingon maayong gabi, og maayong adlaw sa Ginoo, og alang sa atong mga authorities, ang atong mga kaparian, ang atong obispo, sa atong Bible Director, among pagyukbo o akong pagyukbo nga kaninyo
O salamat sa inyong pag-ayuda, pagsuporta ni ining maong tulumanon lanog sa kamatuuran. Okay, mo diretso dayon ta. Okay, ang atong hisgutan pag-una karon kini bang paggamit og mga bersikulo sa Biblia. Dayon gamiton nga ingnon talang pagpamatuod sa pag-prove nga ang maong grupo, ang maong iglesia mao na ang matuod, no? Pananglit. Kanang ngalan nga iglesia sa Dios. Kurbidang daghana kay gadala-dala ana, no? Lain-lain nga grupo pero gagamit sa usa lang kangalan iglesia sa Dios. Lain po ng iglesia ni Kristo. Or in English na to, Church of Christ. Pagkadaghang grupo nga gadalaan na nga ngalan, kunya himuong pamatuod o ebidensya nga ang ilang grupo tinuod kay ang ngalan mabasa sa Biblia. Prueba ba na, no? Dayon ang uban pod gamiton nga pamatuod kanang pagtulunan. Of course, di man pud ta mosupak. Naapoy mga grupo nga gamitong ebidensya nga tungod kay ang pagtulunan na sa Biblia, mo claim na dayon nga tinuod. Naato ko nung sulayan o cross-examine na nga baruganan kung mupasar ba na sa lohika o maayo nga pangisip. Sabton ba o muuyon ba mo? O angay ba himuong kanabang barahan o kanang himuong ebidensya sa pagpamatuod nga tungod kay ang pagtulunan na sa Biblia sabto na dayon nga ang ga-claim nga grupo tinuod. No? Now, granting nga ang pagtulunan na sa Biblia o bisan sa bagong tugon gipadayon gihapon na, makaingon ba ta nga ang grupo nga nagbarug og ingon ana makaingon na dayon ta nga tinuod kay ang pagtulunan na sa Biblia? Now, para sa atong pamalandong, dili ta makaingon nga kumo ang pagtulunan na sa Biblia, dayon mo claim nga tinuod na, matinuod yun. Nga naman. Kay pananglit ako. Magtukod ko og akong grupo. O karon ba? O sa umaabot pa nga adlaw. Dayon akong itudlo ang mga pagtulunan nga na sa Biblia, pananglit. Ang Seventh-day Adventist. Pananglit akong kopyaon tanan ang ilang mga pagtulunan nga nadya sa ilang gitudlo, no? Tanan nilang pagtulunan. Akong kopyahon tanan dayon mo claim dayon ko nga matuod nga iglesia kay ang akong gitudlo na sa Biblia. Pwede ba na? Nga tungod kay ang akong gitudlo na sa Biblia, mo claim na dayon ko nga tinuod ning ako kay ang akong gitudlo na sa Biblia. Ang atong ihatag ninyo nga premise o basihan nga dili gyud na garantiya nga ang pagtulunan na sa Biblia husto na dayon nga naman. Kay ang pagtino gud sa iglesyang gitukod ni Kristo, iapil man nato dinha ang pagtino og kinsay gatukod, kinsay gasugod o kanus agasugod. Di ba? Kay kung ang mga marka o mga ilhanan sa matuod nga iglesia, dili na siya makita sa nag-angkon. Pananglit ang himuong kanang pamatuod ang usalang. Ang usalang ka kanabang ilhanan, kanang pagtulunan. Now, tingali mo, ingon mo nga, musupak na kabiritas nga ang pagtulunan usan na as basihanan sa pagtino sa matuod nga iglesia. Na dili ko mo ingon musupak ko. Okay. Kanang ilhanan nga ang gitudlo insakto, usa lang na siya. Pero dili na siya garantiya nga tungod kay husto ang gitudlo, sakto na dayon kay ato pa mang hilngon ang uban pa nga mga ilhanan kung makapasar ba ang gaangkon. Di ba? Parehas ragud anang kwarta. Kanang kwarta, kung tan-awon lang nimo ang name tag, pananglit kanang 500 peso bill. Initan-aw nimo, uy, maong kolor, then mo pong gidakon. Then mutuo na dayon ka kay mao ang marka, 500 peso bill.
Ayaw sa kay ang Central Bank moingon nimo tan-awa sa nang ubang mga ilhanan nga among gibutang diha. Pagtino, unsa gyud ang genuine nga kwarta. So kinahanglan masayod ka og pila na ka ilhanan nga gibutang sa pag-ingon nga kana matuod na kay ang mga ilhanan nga gibutang sa Central Bank naa gyud tanan. Bisag usara ka ilhanan nga gibutang sa Central Bank wala diha piki gyud na. Mulutaw gyud na nga piki. So kung moingon ka nga husto ang among pundo kay ang gitudlo naa sa Biblia timan usara na ka ilhanan. Usara na ka ilhanan imong gitudlo husto. Ang laing ilhanan kinsay gasugod, kinsay gatukod, kanus gasugod. Makapasar ba ang imong pundo kana, no? Nga kung moingon ta nga kanang iglesyang gitukod ni Kristo kanus ama rin ang gasugod veritas. Unang siglo, si Kristo ang prime mover, siya ang gasugod. So karon mo hisgot din tag pila ka grupo nga mo claim nga sakto kuno ang gitudlo. Kung mupasar ba ng mga grupuha nga kanang mga ilhanana naagyod sila. Pananglit kanang usa ka ilhanan nga si Kristo ang gasugod. Ato kunong susihon ang history sa Seventh-day Adventist. Kung si Kristo ba gasugod ana, no? Now, atong nahibaw-an nga ang prime mover anang Seventh-day Adventist kana yung nalimot ko sa term gigamit nila kanang ni sanong gyud anang General Conference. Na may mga Adventist ron nga nibulag na sa General Conference. So kanang nagbarug sa General Conference. Ang founder gyud ana ang nagsugod ana si Ellen White. Unya ato sang sayron o kinsa na si Ellen White. Kanang gisugdan ni Ellen White mao ba na ang gisugdan ni Kristo? Bisag bali-baliho na to ang history, dili gyud na sila kapamatuod mga tinahod nga ting paminaw. Kay sa atong research kana si Ellen White ang una gyung pundok o religion ana Protestant. Sakop na ang iyang pamilya sa kanang gitawag na tug Methodist Protestant. Kung moingon gali tag Methodist Protestant, dili na Sabadista. No? So wala na gabantay sa 7th day of the week Sabat. Kay ang Protestant gasunod man sa barugan ng Katoliko kung maghisgot og day of worship. Nga dugay naman ko nang giwala ng paglihi anang 7th day of the week. Kay gidugmatize ng pagbalhin ana ni adtong Council of Laodicea 363 AD. Sa dihang gidugma na dito na hinay-hinay nga hinay-hinay gyud nila biya ng paglihian ng Jewish Sabbath nga Saturday. Mao na nga ang mga sumusunod nga mga Kristiyano, mao na po na dayon ilang namataan. Sunday, kay Sunday naman, dayon mao na ang Methodist Sunday pod, pero nagkataon lang nga si Ellen White gud iyang pamilya nga sakop sa Methodist na influensya pod sila adtong gipasiugdahan pod ni Miller nga kung bot na hunaon Baptist. Unya mohangyo ko ninyo mga listener kung kinsay naka-research gyud og ayo ninyo about ni William Miller kay sa ako lang research murag wala ko ka basa ambot og naa mo tagaay ko ninyong basahon og si Miller gatudlo ba anang Jewish Sabbath nga Saturday. Kay kung moingon gud tag Baptist, duhang ka klaseng Baptist, na 70 Baptist o Dominguista nga Baptist. Duha na ka klase. So ako wa pa ko'y nabasa nga si Miller gatudlo nga ipadayon ng Jewish Sabbath nga Saturday. Kay kung kadtong Baptist ni Miller Domingo asa to pa kadtong na-influence nga pamilya ni Ellen White nga na-influence sila sa grupo o gipasiugdahan ni Miller, Dominguista gihapon to. Before sa dihang nihimo nagyug kaugalingong pundok si Ellen White. Di ba? So, granting sa dili sa ta maingon nga mao gyud pananglit og kadtong kang Miller dito sa Badista. Granting og Domingo to nga Baptist. Unya ang nahitabo man gud kadto si Miller diin na influensya sila nga medyo nabugnaw-bugnaw pod sila sa ilang Methodist nga religion. Dito na sila sigig paminaw ni Miller. Si Miller kay magtagna-tagna man. Magtagna-tagna man si Miller niya, wa man mga tuman. Ang iyang gipanagna.
So kamo kuno naa sa maong sitwasyon ni Ellen White. Unsa may inyong buhaton nga ang inyong giilang preacher nga si Miller nagtagna-tagna unya wa matuman nya unsa may inyong buhaton dayon? Mabugnaw gyud mo. Kay ang usa sa ilhanan sa bakakon nga propeta magtagna-tagna unya dili mga tuman. So makita nato, maingon nato nga pag-ingon nga oy nangabugnaw to silang Ellen White. Dili lang gali si Ellen White na apoy uban. Di lang kung kami memorize. Na faction man gali na sila, dili man kanang kang Ellen White lang. Gani kanang saksi niyo ba sa atong research? Gikan ra po na sa Adventist. Di lang sa kuninyo kahatag ninyo kana gyung detalye basta kay awahi man guning saksi niyo ba. Ang saksi niyo ba 1872. Samantalang kanang Seventh-day Adventist, no? 1863. So dili mo kaingon nga masayop na ko sa akong pag-ingon nga kanang saksi niyo ba gikan na sa Adventist. Gani sa akong research usa na sa nalibog ang founder anang saksi niyo ba nalibog po na sa grupo gikan nito sa Sabadista. Gikan pa ni Miller, then kang Ellen White, kay lahim po di ang pagsabot. So mao nang wa po siya mo appeal atong kang Ellen White nihimo po siya iya mao ning saksi niyo ba na 1874 kung wa ko masayop. So kanang mga grupuha nga taho na gumikan sa mga kalibog. Timan niha ayuha ko ninyo gunahon na ninyo mga suki nga tigpaminaw. Tanawa ha, ang pamilya ni Ellen White una gyud Methodist Protestante na sa tupad Dominguista. Then na influence ni Miller nga wala ba gyud ko kaklaro og unsay gitudlo ni Miller kung magisgot og kanang day of worship. Kung nagbarog ba to siyang Dominguista o Sabadista. Wa ko'y nabasa gyud. Oo, no. So pananglit kung nanudlo manggaling si Miller og kanang Jewish Sabbath, giapil lang pud dagway to ni Ellen White kung kana tinuod. Pero di sa kung moingon ana kay ato ra nang espekulasyon, no? Espekulasyon. Pero before yun ana, Dominguista yun na si Ellen White. Di ba? Kay Methodist man. Nakaroon siguro sa private interpretation ni Ellen White, ang iyang makita sa Biblia ang Jewish Sabbath mao magyuna sa Saturday, mao nang iyang gitudlo niya, mura pug maanyag nga babae ng pagtulunan na kay namas Biblia. Bisan ako kung dili gyud ko makahibalo sa history gyud sa iglesyang gitukod ni Kristo, makaingon man ko nga mas biblical gyud ang Sabadista. Ano man? Kay klaro man gyud ang day of worship des Biblia Saturday. Wa man day mabasa gyud litra por litra nga kanang Jewish Sabbath gikan sa Saturday ibalhin nag Domingo ditang kakitaan na. Wa gyud litra por litra. So kung ang barahan sa pagtuo litra por litra ragyod sa Biblia, so malupig yun sa Adventist. Nga naman. Kaya klaro man yun ng day of worship nga 7th day of the week, Saturday. Di ba? So mauna nga kung ang atong tamdan sa pagtuo, litra por litra lang, kana ragyong naas Biblia na ako moingon yun ko nga lupig yun sa Badista. Lupig yun sa Badista. Pero ang Biblia, God, wa man magtudlo og tanan litra por litra. Buot ipasabot, kinahanglan langkubo nato ang kamatuuran mahitungod sa Christianity. Langkubo na to. Kay naa may mga doktrina o baruganan gihapong Kristiyano pero wala giklaro na. Wa na masulat sa Biblia litra por litra. Kana laging pagbalhin o pagtudlo nga undangan na ng Jewish Sabbath kay landong lagi na, no? Man na mabasa nga landong. Basta mayon kay landong, dili pa na mao. Ang Jewish Sabbath nga Saturday, klaro kay na sa gitudlo ni San Pablo sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod sa 17. Unsa may giingon ni Pablo diha? Ayaw mong tugot nga doon na pa'y maghukom ninyo sa inyong kanon. Mga katong mga Jewish observance, katong mga pista nila sa karaan, mga bag-ong bulan, then giapil gali ng Sabat. Mayon kay kag Sabat, daghan namang Sabat, di man kay kanang 70 of the week lang, hasta tong yearly, apil na po ng weekly. Basta Sabat.
Kay kana laging mga day of worship o kana mga inana kanang mag-fix na og adlaw, ceremonial man guna. O ang wa lang masayri sa Adventist nga kanang Sabat god duha ang esensya ana o duha ang elemento ana, moral og ceremonial. Ang Seventh-day Adventist god pag ingon galig Sabat, ilang sabton nga moral ra gyud na. Wa siya ceremonial essence. Mao nang maglibog sila kung atong idomingo kay kung maingon gay kag moral, kanang moral gud nga balao di man na mausab. Kanang moral law dili gyud na mausab na to. Ang pagsabot gud ni Ellen White basta Sabat moral ra, mao na nga maglibog gyud siya kung ibalhin na. Violation of the law gyud nga kanang moral law imong usbon dili gyud na mausab ng moral law. Pero kung kahibalo pa unta si Ellen White nga ang Sabat double essence, double element, di siya maglisod nganong nabalhin nas Domingo. Di siya maglisod og sabot ana. B, akong iklaro ninyo nga kanang Sabat ang essence ana duha. Unahon na to ang moral. Ang moral nga dili mausob nga sa usa ka semana naa gyud day of worship. Kinsa may mulalis ninyo ana? Pero kung ayuhon po natog tuon ang Biblia, naapoy pagbalik-balik sa templo taga-adlaw. Kay kung ayuhon po natog tuon ang New Covenant religion, wa man po ta did-ing nga kung taga-adlaw ta mo simba. Pero sa tradisyon lagi, naagyoy kanang gitawag na tog mas espesyal. Kanang gitawag no sa mga Hudiyo sa una gitawag yun na litra por litra Sabat. Kanang Sabat once a week, kanang once a week dili itong yearly hala, itong yearly. Kanang once a week nga Sabat, ang moral ana nga sa usa ka semana naa gyud yung worship. Niya kanang adlaw pwede gyud na nato gyud nga hinganlan og 7th day. Ngano man kay bisan unsang adlaw god pwede man mahimong 7th day. Kay magdepende man na og unsa tang adlaw mo sugod og trabaho. Kung nga tong first day of work Domingo, so mao na ang Jewish Sabbath 7th day of the week. Mao na siya Saturday. So ang 7th day kung mosugod og Domingo, unang adlaw semana Saturday. So makita nato nga ang day of worship 7th day. 7th day, di ba? Dayon mao lagi ang pagpatunong diha na ta mo ingon nga mao na siya seremonial. Kana bang magpili ta unsa may atong unang adlaw sa trabaho? Kay sa balaod gud sa napulo ka sugo, wala gyud na mag-specify unsa gyung adlaw ang first day of work. Wala. Basahan ra gud ninyo ng Biblia, naabay mabasa nga ang unang adlaw sa trabaho, unang adlaw semana. Nabagoy mabasa ana nga sa dihang gihisgutan ng pagsugo og mag-observe og Sabat, igo raman gaingon ng Biblia sa unom ka adlaw mo trabaho kamo sa ikapito pahulay. Adlaw ng igpapahulay. Wa gyud maghisgot ang moral law nga moingon ta nga ang unang adlaw sa trabaho, unang adlaw semana. Wala. So makaingon ta nga kana daing pagpatunong sa adlaw seremonial. Og ang moral nga naagay di of worship sa usa ka semana. Ikapito na human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga pagtrabaho. Timani ang day of worship ikapito human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Nakaron kung hisgutan nato kanang unang adlaw semana nga day of worship, kinit kita mga Dominguista. Dili ba na 7th day kung ibasis balaod? 7th day gihapon kung ibase sa unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Ngano man unsa man detang adlaw mo sugod og trabaho ron Domingo ba nga pagkaklaro na tong kalendaryo pula man na mosugod bagud tag trabaho ana nga holiday man na. Di ba? Karon unsa man atong unang adlaw sa trabaho pagkaklaro ana Lunes.
So kay Lunes ang atong unang adlaw sa trabaho ron, ang ikapito unsa man? Domingo. Domingo. So 7th day hapon ng Domingo, di ba? So mao lagi na nga ang pagpatunong sa ikapito seremonial. Seremonial. Ang moral nga naagyoy day of worship. Ikapito na human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Mao nay moral. Bisang unsang adlaw pwede mahimong ikapito. Kay magdepende man na unsa tang adlaw mo sugod og trabaho. Nakaron ang Jewish Sabbath tunong gyud na sa ikapito ka adlaw semana. Di kita mulalis nga kanang Saturday, 7th day of the week. 7th day of the week. Pero ang Sabbath manggod, dili manggod na siya good, strictly speaking, 7th day of the week. Nagkataon lang nga ang Jewish Sabbath, 7th day of the week. Pero kung istriktohon, dili 7th day of the week ang moral. Ang moral is ikapito human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Mao nay moral. So bisag unsang adlaw pwede mahimong ikapito. Kay magdepende man na unsang adlaw mo sugod og trabaho. Nakuha ninyong point? Ang moral, akong balikon sa pag-ingon, ang moral, unom ka adlaw mo trabaho, ikapito pahulay. Mao nay moral. Magpadayon na. Kay bisan ka ng Domingo, maigo manggihapon ana, motunong manggihapon ana, di ba? Tanawa, kitang mga Katoliko, unang adlaw sa trabaho na to, Domingo. Oh no, dili Domingo, Lunes. Okay, holiday man na. O ang uban gani, humagsimba, magsige na madag suroy-suroy. Kaya pahulay lagi. O sirado ng mga tindahan. O, kaya ang unang adlaw sa trabaho, Lunes. So kay Lunes, so magsugod tag ihap sa Lunes. Di ta magsugod og ihap sa Domingo. Lunes ta, kay mo may giingon sa balaod, sa unom ka adlaw mo trabaho kamo ikapito pahulay. O, Lunes man ta mosugod. Di ang ikapito na to Domingo. Sumao nang sakto nang giingon sa atong katikisim nga libro ron nga gipasabot nga ang Lord's Day nga Sunday gipasabot ha? Gipasabot bag-o nga 7th day. New 7th day. Nganong new 7th day ang Lord's Day nga unang adlaw semana? By the way, ako sang iklaro ninyo, lahi nang moingon tag 7th day of the week o 7th day after 6 days works. Dili na parehas. Diba? Oh, kung moingon galit tag 7th day of the week is specific, Saturday. Kung moingon tag 7th day after 6 days works, depende. Diba? Depende. Ayuhan ninyo og sabot ra gud mga tinahod nga tigpaminaw. Kung moingon galit tag 7th day after 6 days works, magdepende na. Dili na specific nga 7th day of the week. Diba? Akong balikon ha, lahi nang moingon tag 7th day of the week o 7th day after 6 days works. Asay mabasa diya sa Decalogue ana. Be, magklaruhan na ito ha. Kay ang Sabadista, ilamang yung murabag sana ipatuo diha ninyo, manudlo sila nga ang 7th day of the week yun. dili kang kabasaan na. Gawas kung mo katong akong higala, kung litra por litra, naagyo to sa version nga saligan, katong paraphrasing. Kinaamang ko'y hubad sa Biblia nga naagyo gibutang 7th day of the week. Pero ayaw sa mugtuo dayon kung mo mabasa. Kay kung mag-cross-examine ta, mudagan man tas original yun sa to paghubad. Di ba? Oh. Kay kanago mga paraphrasing translation, ako mong sultian, basta gali paraphrasing, allowed ta mo insert sa atong interpretation. Pero dili kita kasalig anang nga mao gyud ito sa original. Oh? Basta paraphrasing gani, dunay gipangdugang diha og unsay nasabtan. Nganong dunay translation diha sa Decalogue nga mabasa gyud ng pulong 7th day of the week, ikapito ka adlaw semana. Kay mao naman ay nasabtan, mao naman ay tukbang sa ilang sabat sa una nga matunong yung 7th day of the week, Saturday. So kay ang sabat nila sa una, 7th day of the week man, mo nang gibutang na lang sa hubad nga unsa nang hubara diha wa manong kuana, pero nagigamit man na sa akong kaatbang, akong higala, iya man yung gigamit na klase sa hubad nga mabasa ng 7th day of the week diha sa Decalogue na pulo ka sugo.
So wala po ko maingon nga di na mabasa kay mingon gutag translation daghan magong klase na ay literal o paraphrasing. Na kung moingon siya literal ng kung ibase sa literal translation, ako mo klaro jud ko ninyo nga wa gyud mabasa nga 70 of the week kung literal translation. Pero kung paraphrasing translation na ay mabasa. Kaysa paraphrasing lagi sa ako nang giingon ninyo o dynamic translation allowed ang translator mubutang og pulong nga interpretation maoy nasabtan nga gibutang diha og apil sa maong bersikulo. Kay paraphrasing man, di ba? Kanang magparaphrase ta na may gipang-insert na to nga pulong. Di ba? Pero literal, lahi na ayuhon jud tanaw unsa tong original. Di ba? Bahala maot kayo basahon na to. Di ba? Maot kay basahon basta kay mo gyud na siya literal. Na kay kung moadto tas literal, ego ra man gyud gaingon ang balaod sa unom kaadlaw mo trabaho kamo ikapito pahulay. So kanang 7th day diha sa moral essence, 7th day after 6 days works. Unom kaadlaw mo trabaho ikapito pahulay mo nay moral. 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 So unsay kalainan ana kung moingon tag 7th day of the week o 7th day after 6 days works? Ang 7th day of the week is specific. Kay naa naman tay kalendaryo. Dayon nag-usa man ta kung maingon kay tag kalendaryo, ang unang adlaw sa semana Domingo. Unang Domingo gyud ang unang adlaw semana, ikapito Saturday. Unya kay ang balaod wala man gibase ana kung moana tas moral law, ang moral law igo ra gaingon sa unom ka adlaw mo trabaho ikapito pahulay. Remembering mangguna sa creation nga ang Dios nagbuhat unom ka adlaw ikapito pahulay. Mao ra man na. Remembering. Pero pag ingon dias balaod, wa gyud na maghisgot og kalendaryo diha. Igo ra gyud gaingon. Hinumdumi ha. Sa unom ka adlaw Numoto gibuhat sa Dios ang kalibutan ikapito pahulay. Kalendaryo ba kung gipasabutan na nga igo ra man na ga hisgot diya nga sa unom ka adlaw nagbuhat ang Dios then ikapito pahulay. Sa ato pa ang moral essence of the law kanang 7th day diha ikapito na human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga pagtrabaho. Dili na necessarily nga 7th day of the week. Balikon kus pag-ingon, ang 7th day of the week is specific. Ang 7th day after 6 days works, dili na specific kay magdepende man unsang adlaw mo sugod og trabaho. Sa pangutana nga ngano man lagi biritas nga Saturday tong Jewish Sabbath, natural kay ang ilang unang adlaw sa trabaho niadto gyud. Klaro kana man yung unang adlaw pud nato sa semana Domingo. So ang 7th day nila Saturday. So kay Saturday ang ilang yung Jewish Sabbath, mao na nga mga translation pud nga gibutang ang 7th day kanang Decalogue. Pero paraphrasing na dili na siya literal translation. Di ba? Mao na nga ako di na ko mauwat ana kung naay mga debate. Kay natural akong kaatbang kutloon gina. Kutloon gina. Pero og mo cross-examine ko, mudagan man ko sa original kung mao ba na ang exact translation. Sa muadto ta sa interlinear Hebrew, dili man gyud na 70 of the week. Ingon ra man gyud na nga 7th day after 6 days works. Kay kung moingon ko tag 7th day after 6 days works, lusot ang Domingo ana. Di ba? Kay ang atong unang adlaw sa trabaho ron Lunes, di ikapito Domingo. So kung ibase nato nga ang first day of work Domingo, ang tinuod 7th day dili ng mga Sabadista nato ron. 6th day lang na sila. So dapat ang atong itawag ana 6th day Adventist dili 7th day Adventist. Kung himuon natong usa sa ilhanan kanang 7th day, 7th day after 6 days works, sa karon sa atong panahon ron ang tinuod nga 7th day Adventist Katoliko. Ngano man kung musugod tag Lunes. Di ba? Kay kana laging Sabado o Saturday ikaunom pa na. Ayo haragon ninyong ihap. Lunes, Martes, Miyerkules,
Wibis, Birnes, Sabado. Hindi ika-6 pa. Domingo ika-7. Ika-7. Mao na nga ang katikisim diya sa 1166 sa katikisim gipasabot diha nga ang Lord's Day nga Sunday, 7th day. 7th day pod. Muna kung Sabto na to, bag-ong 7th day. Gani sa ubang paragrapod sa katikisim ang atong Lord's Day nga Sunday gitawag og fulfillment of the Sabbath, katumanan. Kay katulaging unang Sabat landong to shadow. So kung moingon nga litag shadow, dili pa to mao, wa man kahibalo ang Adventista na. Kay para nila katong daan bisag bag-o sa padayon pa man gihapon to kay agi lagi kuno si Kristo magsigig balik anang sa Sabado sa mga Sabadista. Di man gunay na naon pagsabot. Ayuhon ra ko na to bisag mo gamit tag science. Ngano man nga si Kristo tigtambungan og Sabado sa mga Hudiyo. Oh. Ngano man, unang-una sa dihang wa pa siya gyud hingpit makatukod og bag-ong New Covenant religion nga gitawag og universal religion, katupang Judaism, natural si Kristo mag-apil-apil yung Jewish practice. Kay unang-una, Hudiyo si Kristo. Di man ta mosupak ana kanang ilang argumento moingon sila nga kami mo'y tinuod Kristiyano kay kami gyud nagsunod ni Kristo. Bisag kato mga Jewish practice ni Kristo nga temporal mayon kog temporal kay di pa lagi tumao. Ang PBCA murag nakakuha sila ana kanang moingon sila nga pabiyaan ang unang tuluhuan mahitungod ni Kristo. Ang gipasabot ana sa Catholic exegesis katong Jewish practice ni Jesus Christ. Kay duha man gud ni kakubinat, Judaism o universalism nga kining pangtibuok kalibutan nga kining gisugdan ni Kristo. O mao na. Dayon sa wa pagud mahingpit masugdi ni Kristo ng universal religion nga pangtibuok kalibutan, napagyud sila mag-practice sa ilang Jewish religion nga di lang gani kay kanang Sabado mo gitahod ni Kristo. Katong satong labi na tong bata pa siya, no? Gadako man na siyang Sabadista gyud pagkaklaro ana. Okay, mga ginikanan niya Sabadista god. Di ba? Oh. Dayon ang gibansay ni Kristo apil pa na siya mga pistas karaan. Mo bitaw nga naapoy Adventist ron nga naagapon sila katong mga pistas karaan kay si Kristo god tigtambugan magpistas Hudiyo. Oh, tigtambugan si Kristus mga Hudiyo. Mao na nga katugal akong higala, wala pa gyud ko ka dungog og tubag niya. Nga dugay naman ako ning ipangutanan, ako na ning kapilanan ako ni isguti sa akong mga programa, wa gyud ko ka dungog og tubag. Kung himuon nilang ebidensya katong Jewish practice ni Kristo nga magsuluran nagrespeto si Kristo og Jewish Sabbath nga Sabado kay magbalik-balik magyud na siya sa Jewish Sabbath in respect gyud sa Jewish custom, Jewish religion. Oh, kung himuon na siyang kana bang example kanang pagkasabadista ni Kristo. Oh. Kung himuon ng example, unya kay kana ra di ay gi-practice ni Kristo. Di ba? Kung talking about Seventh-day Adventist, di ba si Kristo tambungan pog pistas mga Hudiyo? Ang pangutana, nganong kanang grupo ni Ellen White ron, wa na may mga pista. Di ba? Mo manggali ng ubang Adventist ron nga wala masakop sa kanang General Conference ni gawas pas atong kang likayan, di ba? Tanawa tong kang likayan sa barista man to. Dayan, iyang tuon kay uy naon sa inconsistent man ta ani. Si Kristo tinuod lagi sa badista. Unya ngano man lagi nga kuan o apil man pud siya pista unya kining kang Illinois wa may pista. O sako bright pud si likayan ayun siya nga sayop ning kang Illinois mo nang biya himo siya iya. Sa badista gihapon unya iya lang giapil tong pista. Pero nganong ang Katoliko wa na tong giapil tong karaang pista, no? Kung ayuhon yun natugtuon. Kay di gyud kalimtan nga si San Pablo gaingon nga biyaan na gyud ng mga Jewish practice. Kay kadtong ilang mga Jewish practice gitawag tog shadow. Landong. Mayong gikaglandong, dili pa to naa na gipaabot nga katumanan. Tagaan man ako example ha. Kanang tuli o circumcision, mo man yun na initiation sa kingdom. Kung mo pasakop gay kas tinuho ang Hudiyo kinahanglan magpatuli sa ka. Di ba? Mo yun na ilang kung baga sa fraternity pa na kanang ilang initiation.
Oh, mao na. Kung magpasakop ka sa tinuhuang Hudiyo, kinahanglan tulion ka. Tulion ka? Unya, bata pag yung ka, tulion ka. Di ba? Unya, kana laging mga inana nga mga seremonyal laging practice. Sa karaan gitawag nagsyado. So pa, dili pa na mao. Pag abot sa panahon nga magtukod na si Kristo og universal religion, lahi na pod ang inisisyon. So magbag-o na pod. Mao na nga giundangan na tong tuli kay giilisan og bunyag, di ba? Giilisan man na giklaro mo ng San Pablo sa Colosas 2:11 ug 12. Tanawa ron sa Christianity bisan ng Adventist, ila pa bang giapil ng tuli sa ilang inisisyon? Wala. Kay nakahibalo sila nga giundangan na tong tuli, gipulihan na gyud og kuan kanang bautismo, pero katong akong higalang Adventist di siya masugot ana, dili kuno lahi gyud po kuno ng bunyag. Lahi po kuno bunyag. Nawala tong tuli kanang bunyag lahi po na sa kang Kristo na, pero dili na mo'y silbing giilis kuno atong kanang unsa na katong tuli. Pero ako gatuon man kog ayo makasigurado gyud ko nga giilisdan gyud tong tuli og kuan kanang bautismo. Kay mo man gud na siya parallel. Mo man siya parallel. Plus gud atong ribulto sa bitin nga tumbaga. Ang ribulto sa bitin nga tumbaga nga gihimo ni Moses, siyado to. Natos daan nato makita, Números 21:4-9. Mudagan ta diri sa Juan 3:14, katong niingon si Kristo, maingon nga giisa ni Moses ang ribulto sa bitin nga tumbaga, ang anak sa tao kinahanglan ni isa usab. Oh, sa ato pa, katong sa karaan di pa to mao, gipaabot ang katumanan ato kadtong pagbitay ni Kristo sa krus mao to. Oh. Mao to ang katumanan. Dayon ang handumanan pod mo na kita mga Katoliko mahilig man gitag handumanan kay mo po na giingon ni Kristo, buhatan ninyo kini alang sa akong handumanan. Oh, mao nang kita mga Katoliko maggama tag mga krusipiho. Di ba? Paghandom atong pag-isa ni Kristo sa krus iyang kamatayon sa krus. Oh. So, kadtong bitin nga tumbaga kung ayuhon natog sabot, ang katumanan ato sa atong panahon ron, kanang si Kristo nga nagbitay sa krus, kanang atong krusipiho. Kanang atong krusipiho ron ang handumanan na. Katong yung pag-isa ni Kristo katong gipatay siya sa krus, di ba? Oh. So mao na siya parallelism diha. Kadtong bitin nga tumbaga nganong narabatoy nangutana namo ana nga nganong wa man mo naghimo lagi bitin nga tumbaga biritas natural kay karaan man to sa syado man to gipaabot ang katumanan ato kadtong kamatayon ni Kristo sa krus. So mao na nga kaming mga Katoliko ron di nami mo buhat atong bitin nga tumbaga. Ang among buhatan ang paghandom ni Kristo sa pag-isa sa krus kay mao man ay katumanan ana fulfillment. Mao po na, katong Jewish Sabbath po nga matunong og 7th day of the week, landong man tong Jewish Sabbath, gipaabot ang katumanan ana. Nga matuman na sa New Testament, niya, matunong na sa adlaw sa pagkabanhaw. Mao na nga, ang katikisim sakto. Naingon ang katikisim nga, ang Lord's Day Sunday, fulfillment of the Sabbath. Nakuha ninyong punto mga tinahor nga tigbaminaw? Sa yun mga kaya na sabton. Ang ilagod, wa nila malantaw pag-ayo ba nga, diri sa New Testament, mag-usob nag mga ceremonial observance. Kay lagi ang New Covenant religion, lahi pod, bag-o na, kana lang Hebrehanon 7:12. Kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod, di mo kasabutan na. Diba? Kay ilisan ang pagkapare, ilisan usab ang balaod, pero ang pangutana unsa mailisan diha? Kay naa man po'y mabasa nga tudling sa Biblia nga dili mausab ang balaod sa Dios. Nawa libog na yun ang uban maminaw ron. Nag-ingong ko, mukutlo pa yung kong bersikulo, kay ilisan ang pagkapare, ilisan usab ang balaod, niya na po, niingon na po spiritas nga dili mausab ang balaod sa Dios. Na dili gid mong kasabot ana kung dili ta magtuon og hermeneutics anang balaod. Unsa man ang hermeneutics anang balaod? Maghisgot gay tag balaod dili parehas tanan og essence. Dili tanan moral, naay ceremonial, naay juridical, naay kanang gitawag na tog purely disciplinary. Ang balaod diha nga dili mausab kanang iyang essence moral. Pras anang ayaw pangawat.
ayaw panapaw. Oh, di ka maibog sa unsay dili angay nimo kaibgan, di ka magbaton og laing Dios. Mao na yung mga moral essence of the law nga dili gyud na usbon pud sa Katoliko, kay natural man na bisag bag-o na tang tugon nya kay di mo na makaako, di man pud makauna-una ang mga obispo anang ilisdan na kay moral man na. Oh. Pero galig balaod disciplinary. Oh, disciplinary pa nang mingon tag dili ta magkaon og dugo. Jewish na temporal restriction. Kana mo na gitawag og tribal law. Oh, tribal law. Ngano man, kay kung moingon tag Christianity, dili biya tribal law ang gitudlo ni Kristo. Universal law biya. Di ba? Na kung moingon tag universal law, dagan ta ni Kristo. Si Kristo nagtudlo bang dili pagkaon ng dugo? Wala. Baboy dili pagkaon? Wala. Pero gamiton dayon tong Jewish Council. Di ba? Katong akong higala, katong sa debate na mo anang baboy, mudagan yung just dugo. Ano man, kay kanaagong dugo, mabasa man gusto New Testament nga gidili. Di ba? Oh, pero was la kahibalo unsay Catholic exegesis ana. Katugong unang council sa iglesia, dili tanang gi-declare dito universal law. Na gi-declare dito nga gi-appeal paghapon ang tribal law nga o Jewish law nga dili pagkaong dugo in respect sa mga Hudiyo. Di ba? Moingon kog nasayop ba tong Council of Jerusalem? Wala. Kay ang mga apostoles naaman sila authority ug unsay ilang ipadayon ug unsa tong undangan na. Di ba? Na sa ilang konsilyo, gi-appeal pa nila ng Jewish nga pagdili sa pagkaog dugo. Moto nga dita mo supak nga gidiktahan sila sa espiritu nga idili paghapon ng kaon ng dugo. Pero sa ila ratong panahon, kay sila may authority. Unya karon mga apostolis pa bagod atong direct nga authority di naman kay nangailisda naman sila sa ilang katungdanan, di ba? Di ba? Mo nang niargyo ko nga kinsa man nakapuli sa mga apostolis, di ba na mga obispo? O mga obispo. Unya kay sa council sa mga obispo sa Florence, ingon man sila nga, oy, undangan na nato tong Jewish practice ni Jesus Christ o Jewish practice kay ilisan na nato universal gyud. Nga kana yung base gyud sa universal teaching ni Jesus Christ. Kahuna-huna ang obispo nga iimpusar na to tong universal law ni Jesus. Dagan din sa Marcos City. Pag abot sa Marcos City kay pagkaon naman tanan. Ipagkaon naman tanan. Mo nang ni decree dayon ang Council of Florence nga abrogate ng Jewish prohibition nga dili ipagkaon ng dugo. Nya malibog na ba sila ng Jewish kana bang pronouncement kanang sa Jewish Council kay dili man ko na parehas diha. Naay moral diha para sa nang sa pato kanang basta kay naay moral diha nga ipadayon na kay moral lagi. Pero kanang pagdili sa pagkaog dugo, dili na siya actually moral law. Tribal ra na siya. Nya ang concept ana sa una kay simbolo na sa kinabuhi. Naadya ang kinabuhi sa dugo. Pero kung moabot ta sa New Covenant, si Kristo nga siya ang kinabuhi. Iya biyang ipakaon niyang kaugalingon mo kibaluan na. Jesus is the life. Jesus is the truth. Pero nga nung ningon man lagi si Kristo nga ang akong lawas kalanon, ang akong dugo ilimnon. O sao man na ninyo be? Mo bitaw tong mga Hudiyo nga nakadungog anang pagtulon-anan ng nalibog. Ilang gibiyaan si Kristo. Kaya di sila kadawat, ana. Kay sa ilang pagsabot god, kanang dugo di gunay pagkaon. Di ba? Pero nga nung si Kristo nag-ingon man, ang akong lawas kalanon, ang akong dugo ilimnon. O, di gud silang kasabot, ana. Ikaw kuno Hudiyo nga naanad atong karaan nga di pagkaon ng dugo, musugot ka, ana. Munang nasuko sila ni Kristo, kasi Kristo manudlo, universal law niya, lahi. Dili, Jewish. Kaya ang Jewish doon ay pagpihig sa kaon lang, dili ng baboy, isdang wala himbis, di ba? Kaya dili lagi pang langkob ang Jewish religion. Kaya naipihig sa pagkaon, dili pang langkob. Kay kang Kristo, kay universal mo nang sa tao, langkob na. Wa na'y isipon nga, di na ingnon nga, hintil ka, hugaw ka, Hudiyo ka, ikaw ray dawaton. Dili na ingon, anak kang Kristo, mahintil ka o Hudiyo ka, o bisag unsay imong kanang panit, dawaton ka, muna'y langkob. Mo bitong gitawag siya Catholic kay langkob, universal. O sa pagkaon po, universal na. Mo na sa universal, wa na idili sa kaon. Nakuha ninyong point mga igsoon. Pero wa na pasabot po nga sa universal law, magpataka lang po tagkaon.
mga high blood na putana. No? Abi ninyo, sultian mo nako. Katoliko kung dako. Pero mo, prangka jud kun yung istorya. Kaya ni, katong ilang kauban din, nakakita gyud. Nako, saksi to siya. Kabalo mo asa ko tigpalitan og sudan. Tigpalitan kog sudan, tindahan biya sa badista. No? Mura po kog sa badista. Na akong rason for health reason, kay dili ko na mga fatty foods. Kay kasagaran Katoliko ron, lambog na kayo mga fatty foods, bligya mo ng for health reason, mo nang dito kumupalit sa badista kay wa kayo mga pati. Oh. Pero kana reason nako dili pang religion, pang lawas ra. Oh, kay kung maingon kay kag pang religion, wa na may gidili dias kaon. Di ba? Kaklaro anang giingon ni Pablo sa Universalo sa Roma 14:3. Unsay giingon ni Pablo diha? Ayaw kamo paghukom sa utanon rekanon og sa mga tao nga bisag unsay kanon. Be, unsaon ninyo na pagsabot ana kung idili gyapon ng baboy kanang dugo be. Ayaw ako ninyo nagsabot. Kana universal law man gyud na. Kahibalog gyud ko nga didto na gibase ni Pablo sa universal law ni Jesus sa Marcos 7. Basahan ninyo ang Marcos 7 sa universal law ni Jesus. Kung nagdili pa ba si Kristo anang kusirlo? Wala. Pero sa Jewish practice, ila pa gyapon ang giapil. Di ba? Oh. 10 minutos na lang nahibilin. Unya, murag, pa ko kaabot yun sa kanang detalye yun kay sa nga tanan. Pero bisag kato taas-taas na murag makuha na inyong punto ba? Nga kanang pagbalhin god gikan sa Saturday ngadto sa unang adlaw semana nga mao na gihimo natong seventh day ron. Oh, dili na violation of the law. Gani sa Catholic exegesis, fulfillment of the law. Kay katong karaan landong, gipaabot ang katumanan. Ang katumanan ana adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo. Ayuha ko nun ninyong pamalandong. Nga naman, nga pag kamatay ni Kristo, pagkabanhaw niya, nga nung iya man yung gipili nga mabanhaw siya Domingo. Be, kamo mo ayuha ninyo nagunahuna. Kung sabadista pa si Kristo gyud og panghuna-huna, di ito nung unta niya nga mabalhaw siya sa Sabado, kay mo man ay di worship sa Jewish religion. Di ba? Mo na iyang magbalik-balik sa templo adlong Sabado. Mo na Jewish custom. Oh. Ngano man nga si Kristo na banhaw Domingo. Di ba? Then pagkagabi ni pakita siya ang mga tinunan dito sa panimay nga sarado. Di ba? Nagpakita siya. Domingo. Dayon, the following Sunday, nagpakita na po siya. Basahan niyo ng Juan 20:19 o Juan 20:26. Di ba? Kanang Juan 20:19 katong nabanaw si Kristo, Domingo. Oh, nagpakita siya sa mga tinunan sulod sa luwak. Dayon, pagkasunod na po Domingo, nagpakita na po siya. Anong Domingo man? Muna akong pangutanan ninyo. Kung si Kristo gahuna-huna pa nga ipadayo ng Saturday observance. Be, ayuan ninyo kunahuna. Ang mga early fathers, ilang napamalandungan na nga, kay kadtugong karaan, landong, ilisdan na to. O ang gihuna-huna sa mga Kristiyano, ang adlaw sa pagkabanhaw. Munang moingon ang katikisim na to nga libro, nga kanang atong day of worship nga Lord's Day Sunday, mo na fulfillment of the Sabbath. So ang pagbalhin ana nato karon fulfillment, pagtuman, dili pagguba sa balaod. Mo na wala masabti sa mga Seventh-day Adventist. Kay para nila, violation kuno ng pagbalhin sa solemnity sa Sabat, gikan sa Saturday ngadto sa Sunday. Di na violation. Sila ray gaingon ana, mobitaw tong sa debate, sige na ko tong pangutana. Nya di mapug ko mamugos god. Di mo ko mamugos, bahala natubag mo nagwala, sagdan na nako siya. Oh? Kamo na naminaw diha og kay wa man pug ko mo insist kay mayagaw man gud, mamaot man gud ng debate magyagaw. Oh? So, bahala na mong naminaw diha. Umayo mo maminaw, makahibol lumog nagkatubag ba siya wala. Di ba? Kay siya, di man yun na siya mo, street man yun na siya, pakusog man yun na siya sa iyang tingog. Oh, bahala natubag ba nagwala. Oh, niya kay sa taktikas debate, di man ka magpahalata nga naglisod na ka, wala nakakatubag. So, pataka na ka diha istorya, natubag ni mong dili. Mura ra po kag nagkatubag kung saba kayo ka. Di ba? Oh,
Pero kamong maminaw, makahibulumog, natubag ba ang pangutana o wala? Natubag ba to niya? Katong ningon ko, asa mabasa. Nga, kanang pagbalhin gikan sa Saturday ngadto sa adlaw sa pagkabanhaw nga Domingo, violation of the law. O yun sa mga pagtubag. Di mo na mabasa yun. Di mo yun tayo makabasag bersikulo na nga violation na. Kaysa katoliko nga exegesis, katumanan na fulfillment. So ito pa, pagtuman. Kaya katong daan, ilisdan man. So kay, ang pag-ilis, sa ito pa, igo rang matuman ang principle sa New Covenant nga bag-o na pod. Di ba? Unsa may mabasa diya sa Jeremias 31 o 32. Maghimo, si Jeremias nag-ingon aniha, dili ako, ingon si Jeremias, ang Diyos maghimog bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Oh, nalahi sa daan. Muna nga, pag abot ni Kristo, gihinay-hinay niya og lahi. Hindi kasabot mong Hudiyo, ana. Mo bitong batuon na siya, ihulog paspangpang. Oh, si Kristo, gusto niyang undangan na tong pagtugot og divorce. Di ba? Kay gidili man yun na ng panagbulag. Pero si Moses, sa iyang panahon, kinaman siya authority anang binding and loosing, iyang gihimong rason, gihimon niyang rason nga nitugot na siya divorce, agis kagahig ulo sa mga tao. Sumoto nga, ang balaod sa mga Hudiyo, pwede ang divorce. Oh? Nga naman, kay nisugot man ang ilang leader nga si Moses nga naay gahom sa binding and loosing. Ang rason lang ni Moses nga nagtugot siya divorce, kay gahi mas ulo. Oh, di ba? Kana laging pagdili bas pagtugot na ana sa mga leader. The power to legislate, the power to bind and loose. Na ana sa mga leader. Oh, para siguro na to sa mga congressman na to. Ang mga congressman na to o mga senador na nila ng paghimog mga balaod, di ba? Oh, mag-council na sila. Oh, makabind na silang balaod o makaluag. Inana pod ang mga leader sa una, si Moses na adya. Bawal ang divorce pero pwede na maingon siya nga, murason siya nga, ay gahi mag-ulo, sige, musugot na lang ko. Pero pag abot ni Kristo, gi-istrikto na pod. Di ko musugot og divorce. Oh, gihugtan na pod. Si Moses giluagan, pag abot ni Kristo gihugtan na pod. Mo ni binding and loosing. Wa mo kakuha na. Di ba? Oh. Mauna nga kanang mga changes diha with the council, pronouncement og mga council binding na sa langit. Kay ang iglesia lagi na ay gahom anang binding and loosing. Paghikot ug pagluag. Mao na. Anya kay ang Council of Laodicea nag-ingon man nga Domingo na. Biyaan na tong karaan nga shadow. Ya di day mumutuugot ana nga klaro man ang nas Biblia ang inyong idili diri syuta idili sa langit. Unya ang gigamit daytong rebuttal sa akong kaatbang kanang Marcos City batuot 9 nga ang balaod sa Dios wala tumana kay naghimog laing buot-buot. Nya kay agi kulang tax time murag wa ninyo madungog ang akong tubag ato, di ba? Out of context man na kay kung basahon ko ng Marcos City 8:9 ang balaod diha nga gidisregard sa mga Hudiyong gipasabot kadto man ng pagtahod sa ginikanan. Mura lo man na namanas na pulo kasugo. Niya ang mga Hudiyo god niya itong higayon na, moingon sila nga, kining among iktabang, amon ning, di namon ihatag sa among ginikanan, kay ihatag namon dito sa templo, sa simbahan. Oh, munang niingon si Kristo, oy, naghimo mo inyong balaod. Oh, inyong gidisregard akong sugo dala nga tahurang ginikanan. Muna, wala mag-isgot og sabat diya. Oh, kay dili tanang pag-usab violation of the law na ay fulfillment of the law ana wa namang kuigong panahon no mga tinahod nga tigpaminaw. So nagbinugtong gyud ta sa lanog sa kamaturan. Layo magutong Marawi kung niuli na to silang Nicolay wa pa to maabot. Di ba? Oh, unang nagbinugtong ta. Nya kahibalo ko nga daghan pa kaay mog objection kay kung Katoliko gali manudlo ipasabot jud nato ng history, tradition o Biblia. Dili kay Biblia lang, kay wala di as Biblia tanan ng panghitabo sa Christianity. Kanang pagbalhin lang klaro na tradisyon, di na maklaro sa Biblia. Mabitaw niingon si Cardinal Gibbons nga ang Biblia dili na siya complete jud mo guide nato about Christianity. Kay wa diha tanan, wa naman tayo kung panahon ng mga tinahod nga tigpaminaw.
So hangtod sa sunod Domingo po na lang, salamat sa inyong pagpaminaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Our Lord, our Savior, our King, Emmanuel, Prince of Peace, begotten of the Father's love, born to set us free. Let heaven and earth sing His praises, His righteousness proclaim. Let every heart rejoice in His love and magnify His name. Let us tell the world of His love, the greatest love. DXDR 981. Tatak RMN. Pagbangon sarap magkape, pinatapang pa kasi Nescafe Original. Pinakape, aroma at ang lasa, may tapang kapag larga. Nescafe Original, mas pinakape, mas pinatapang. Nescafe Original, mas pinakape, mas pinatapang. Ang Nescafe Original. Nescafe Original, mas pinakape at mas pinatapang versus previous recipe. Basta kung pagpaminhon, tuslok-tuslok, kung nangangalay, kung kada adlaw ning bation, pwede ning timaan sa nerve damage, pwedeng timaan sa neuropathy. Pag neuropathy